adlo ko. Adlo ka no guys, oy. Murag kuan akong kabuhi guys, perti no nga. Ako po si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys, na late ko og kanang mata guys, kay kanang lugay ko nakatug. Naptan ako alas 12 kape ngtud ni alauna na laman. Lisod ning dugay ta makatug guys, kay kanang late ta sa oras nga matugba. Paglugos na tagatug, diya mo nang lugay ko nakamata. Diya karon guys, daan ko gaingon gabi nga manidyo ko sa garden kay magdung adlaw ko nakadung ani. Diya na nay daghang pupuunon okra guys. Diya napag amo ang seed aw kanang patula dako na kaayo. Mo na ning kuwaon guys kay sayang jag maguwang. Diya kanang basig matingamo guys ngano unsay naasaw ang ilong ani. Pande ni siya guys kanang kani siya guys curl leaf ni sa M Global nga product. Diya akong gibuting try ra gupog ko guys ug butang kay gitrangkaso lagi ko guys. Diya per gabi per tidyong tuwa ang sipon sa ilong niya. Galuha akong mata, sige ko pangatsi mo to nga inom na gani ko og tambal Frenzy, gibutangan og juice nga tank orange ang flavor. Ini tubig ang gisabaw murag na ko okay to. Pero pagkagabi pagdayon ng tugong gibutangan ani nakaunaw na ko og butang og curl lip naman ko curl lip guys kay member lagi ko im global. Diya mo na nga naaman day ko ani ang gisoyan. Katabang gadyo kaadyo ni guys nga wala nagpingot tong ilong nga ako galisod og higda ba nga magapingot atong ilong gani nga si tagbangon nga na wa jud nakatabang jud ni kayo gani karon 48 hours na siya pwede nimong gamiton guys. Pero ako na ning tangtangon guys ay kay work baya ko guys trabaho ko di lain kay tan-awon okay ra og nasa likod guys nindot po ni butang sa atong likod. Kung naatay ka ng mga pamaol or sakit sa likod guys nindot ni siya gamiton guys niya karon. Diya lagi ko sa garden ni bisita ko kay duhang adlaw na ko wala ka bisita diri guys. Unsa nagsubay ko sa mga tanom kay sige maguguan guys. Ikapila ng adlaw, tulong adlaw na gasigig uwan. Pero atong Martes mutaligsik pero gahapon uwan pud kaayo gani gipang suspended ang mga classes gahapon sa mo mayor. Diya tanang klase ma private ma public college mga sa tanan lagi guys gi suspended niya karon. Ako na dining pupuon nagahong paliya guys kay basig muron nig ma kuan kanang basin og maguwang na ni. Diya paliyan ako. Dako na oning pupuon kay basig ba hinog. Lagi yung kwaon lagi. Da upat ni bunga. Unsa may porma? Man. Basig katong huwapo datong kilid. Ato ba kilid amo mubo ra mo ang paliya. Pero basig ako na tong akuan nun kanang puuhon kay namaot naman. Karipod ako na lang siguro ning pupuon kay na guys na agi kadwang bunga. Diya sama ning ikaupat kay so mura magwa ni tubo. Diya gari agi katulo guys. Dako na hala naiud sa ilawom guys. Giud siya guys, naiud. Nanapoy usa ka bunga guys Ya kurapod guys, daghan nanapoy bunga daghan. Nanapod guys na papayam maupan ni guys nga bunga. Nakita ba guys? Makita di ay gasig uwan magud dinhi sa mua guys gani na gani bagyo kanang paing
angan sa Bagyo, signal number 1, pero dili ani man siguro signal number 1. Manguha day ko ani guys kay na nawag ani o ki kaon ag bunga sa kuan guys. Naani kuan ba? Ang kaon na ni guys kuan grasshopper. Pahak. Grasshopper ang kakaon na niya guys. Kay kusog man ko ng mga grasshopper o mo kuan dahang ko pupunon guys. Na mo po na pugkog okra guys. Atong miagi guys ang okra ang giluto niya. Wa na hurot. Wala na hurot og da guys o namo po guys. Wala lamang giputol. Ako nagdag puliki ko anig bitbit ron guys kay ako nagdag sudanan kay tanaw ra lagi ko ari sa unin no pag bitbit ron. Odam ko silupin kay gadadamang ko og kanang ago kanang sibuyas dahonan kay ako laging isuway og tanom guys kay labong kay gauwan na guys oh nya karon day guys unsa ra pakiton mo na ko update sa kanang kalabasa guys. Update sa kalabasa guys. Muda ko jud na siya guys nga kalabasa. Po ko sa kuan guys makakuan na jud mi guys makatilaw na jud ko sa ang kuan ako ang hinaguan nga kuan guys kalabasa kanang palaya nga gitanom namuna baya pod og atiman pagkuan guys pagkamulo pagtanom di naka harvest ra jud kadugayan na niya putol naman siguro ni ako na dyan ning kuanon guys ito na ning harbison ang among patula la di man maputol guys ako man ni la kuol mo ko guys no nga nagdama di kog sundang day guys jaw ni putlon ako nang nahuman og kuha guys ag kuan kanang patula kani ako na ning kuhaon harbison na ni nako ning ang palaya sa ni pagputulon magkuanta guys da kung gipaak guys ag kuan niyang pungango nasa naman na kay ako lilion ring usa guys kanang kani kay giud sa ilawom guys kutkot nawa guys giud siya guys ayo angay na lang ni akwaon guys kay matay mahurot niya ni malaning kwaon sana na yung video
Ako na lang gikuha gusa guys kay namaot man ay uod na daot ikot-kot. Isa kaning usa no. Pwede na ba kanin kwaon? Mura mag ako na laman ning kwaon guys oy kay mura mag kanang ikuha na nako usa guys. Kanang gikuha na lang kay gihurot na lang kuha nako guys. Kay mura mag padung apang na mura gikuwag mga nanap guys. Siya guys, patanawon mo nako sa kalabasa nako guys ha. Katabi tong giingon ninyo nga badji na nga kalabasa kay gadanag bunga ang iyahang kuan. Gadanag bunga giyahang kanang singanan ang buwak kiton mo nako kay haron pod ma-update mo ma-update mo sa tanom ba dara guys ag-update sa kalabasa guys. Sing dako-dako na siya guys. Puro man ta guys nga mo padayon jud na siya sa iyahang tubo kay haron wala punta makaani na punta ni puhon, maka-harvest na punta na puhon. Wala siya guys ang update guys atong kalabasa anja nakurot na pug bunga sa ako kanang buwak nga laki guys. Wala na pud mayroon magnaay laki kay inig kabukad anang kuan guys anang buwak sa badji nga kuan kalabasa kinahanglan man paupahan sa laki nga buwak. Nagaw ang tamdan ko nog pichay manahimo murag na pichay abaw pichay baka ni siya murag magnaay pichay lagi tagsa na nubo bawala man ni nidja unsa ni kadugay ba pod nitubo og mauhon. Adlo ka no guys oy murag kuan ang kabuhi guys perti no adlo ka dapat kiton mo ko sa labod guys. First time man ako kita ganing labod guys oy pero nam ko nakitaan mga labod guys pero mugbo man nga tambok-tambok kani kay labing taasa. Pakiton mo guys kanang sa ni siya sa may ngana ni may in English ani pakiton mo guys ha. Naglook jud ko kanay amba ko. Naglook ko niya sa iyang porma. Sinaw ka adyo. Karon po kita ana nidja. Ni sinawa makabutar ba na guys sa giyahang duga. Na giyahap. Nahiamba ko guys. Oy kay adlokay ko. Nagpalit man ko sibuyas dahonan niya. Kuning i-try og tanom kay aga sa akong mama nga sibuyas dahonan nga Bisaya nabuhi na baya pud guys. Kuning itanom kay labong kay sigon uwan guys. Try ni nako tanom busan mabuhi ba ari. Okay guys ha, ako sa itanom kay muli na ko sa bahay kay magaluto pa ko guys susudan kay mo work pa. Tanom sa nako guys. Guys, guys oh gahong napupo. Nadako sundang. No puli guys. Kapupo jud taon sa mga tanumis na po kayo guys Hi mga dugi paningot ko sawang kuan talong patanom siya ko ani pohon guys. Patanaw mo na ko guys ha. Unsa na iyang porma. Na nanay dako guys. Diyan na iyang tapad tulo na kadahon. Diyan na mga nanay tulupod ka do dahon diri sa pikas nga kuan tapok. Na makatanom na jud ko ani guys. Puhon makatanom ko ana.
kay ganahan ako na kong talong. Kami po guys, ganahan may talong. Lilion nga talong. Moni tanan akong na harvest karong buntaga guys. Okra, patula, o pampalaya. Dapo ko'y napupo nga kamatis guys. Dito sa likod sa amuang kuan tantaw. Anja maglas na ni nga bunga guys ng kamatis kaya ako na nang puuhon kay nalugnas na. Ano siya guys? Nami kaayo guys kay presko.